everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Dili ako ang nagpatay ni Ma'am Vilma. Inosente ko. O sa mani, dili ako ang mipatay ni Senyora Amanda. Dili. O sa maning nasawat ni Mama Celes. Siyang kipasangilan nga mo mipatay sa asawa ni Sir Alejandro. O dihay nga, nga dugay siya nakagawas. Si Julia may saksi nga ako ang midungkap sa ako mga agawan. Pero saksi ko ang Ginoo. Dili ako ang mipatay. Inosente ko. Sa ato pa, igor din na pasangilan si mama nga may mipatay. Bisan kiunsan ako sa pagpakiluoy ni Alejandro, ang inosente ko. Pero wa siya mo tuo. Ila kong gipapriso. O sa prisuhan na ako mahibawi nga mabdos ko sa anak ni Alejandro. May mabdos si Mama Celes. Sir, abli na ang ikatulong kwarto. Biyain ako din Hilando. Sir. Sangpita lang ko kung magpakuha ka din Ayaw ko ninyong tugawa din sa kwarto ni Celes. Sir. Celes, unsaon pa man ako pagpangita nimo. Karon nga, wa naman si Lina nga makatamang na ako. Manaring! Helena? Nausa ka man. Anong nakila ka naman sa baha? Kapila mo mabdos si Mama Celes sa prisuhan. Sa ko ng pangutana, Helena. May lain maglalakis kinabuhi ni Mama Celes na diyang nasuod na siya sa prisuhan. Pulos babay ang piniriso dito. Kapila mo mabdos si Mama Celes, ma. Kausara. Unsagog ka na pangutana, ha? Helena, sabay na hitabo. Ma, nakailan ako sa noon akong amahan. Unsay? Basahan na, ma. Diary ka ni Celes. Bisan giunsa nako sa pagpakiluoy ni Alejandro nga inosente ko. Pero wa siya mutuo. Ila kong gipapriso o sa prisuhan na nako mahibawi nga mabdos ko sa anak ni Alejandro. Ginoo ko. Anak ko ni Sir Alejandro Manaring. Ma, nagbunga ginailang tinaguagog, ma. Pero, nga nang nahitabo pa ni sa kong inahan, Manaring. Nga nung pulos kasakit, may natagamtaman sa una. Hangtunas katapusan yung gininawa. Helena, anak. Dili ta makasabot usahay sa mga panghitabo. Pero may tuo paghapon ko sa ilang giingon nga ang tagang panghitabo sa kinabuhi, kasakit man o kalipay, ang tanan adunay rason. Ma, Ikalipay na lang ang imong nadiskubrihan karon, anak. huwag ko makasabot sa kong gibati, ma. Huwag ko makasabot.
Ibalik ka na din, hi. Ang imong ugma na lang ang atiman na. Ayaw na paglingi sa kagahapon. Pero wisa, si Mama Celes manaring. Siya ang nag-anto sa prisuhan sa ngawa niya mabuhat. Madili mahitabo mamakak si Mama Celes din siyang diary. Gawas nun pang tinuod nga kriminal hangtod karon ma. O kana ang dili na ko tugutan. Unsay puot ni mong ipasabot, Helena. Kinahanglan masilutan ang tinuod nga makasasama. Helena. Dili ko makatuong nga maghunahunas na hitabo sa kong inahan manaring. Pulos ka sakit ino sinati uban sa mga tao nga iyang kimahal. Pulos pag-traitor ang iyang nahiyaguman. Patay na ang imong inahan. Pero ma, buhi pang tinuod nga kriminal. Helena. Sud sa 20 ka tuig nga nagpahimo sa gawas ng kinabuhi ang tinuod nga kriminal, ma. Pero sa may imong buhaton, ha? Huwag ako mahibaw, ma. Pero kinahanglang doon nagyo ko'y buhaton. Alang sa kong tinuod nga inahan, manaring. Lando. Oh. Hain si Alejandro. Napa sa bahay sa mga katabang, ma'am. Nung sa nang naong ni mo, muram si kag namatyan. Wa man, ma'am. Gimingaw kang Helena. Makamingaw man sabyod tong bata, ma'am. Nangabuang naman tingali mo. Uyag. Kalimti na to ninyong babayana. Dele na to mo balik. Ay, Dong Lando. Di na gyud ka tumubalik si Lena, Dong. Di na nang. Gusto na siya og malinawong kinabuhi. Pastilan. Pagkaanogong bata, kung di pa lang kami nyo doay, may gitong pangasaw o si Lena. Anong uwahin namang may abot sa kong kinabuhi si Helena nang? Aw, di gyud ka mo para sa usag-usa. Nagonsa pa man ka din sa kwarto sa mga katabang, Alejandro. Pasagdi ko din, Julia. Dili mahitabong pasagdan ta ka. Wa na din si Helena. Kalimti na siya. Ngano ang tanan nga masuod nako, imo mang abugon palayo, Julia. Alejandro, Naibaw ko. Ikaw ang miabog ni Helena aron mapauli sa Cebu. wala gitaw na ko siya abuga. Awon sa man. Nakagusto ka na gyud sa imong nurse? Mauna ni ang imong himuong kabit? Bisan unsaon! Bastos ka yun og baba! Makalagot ka man, God. Niya ako nga imong asawa, pero mas ganahan pa ka nga silbihan og lain. Mahimo ba? Diya iko din eh. Anhi ka matog? Oh, Anhi ka matog? Aron magsigi kag handom sa imong kabit? lakaw na! Ano maglabay makagbutilya? Biya iko din eh! Maog yun ka! Buutan ka sa uban, pero nako ng imong asawa, dali ka rang masuko! Silis. Ngano man. Nganong ikaw pa man ang gitugutan nako nga mawa nako. Ngano man. Isa na sana ko basa. Dili kat mahitabo nga nasayop ko sa pagbasa. Mao gid ang nasuwat ni Mama Celes. Anak ko niya kang Sir Alejandro. Mao di ay nga gaan kayo nga kung bation ko na ako sa duol ni Sir Alejandro. Kaya ako di siyang amahan. Pero sa may angay na kong buhaton karon. Angay ka akong makontento na lang sa akong nahibawan. Kumusta naman ka sa Sir Alejandro karon? Kalain na ba yung puyan inimbaya? Bigaw naman kayo nga wala din si Helena. Unsa ka man, Alejandro?
Anha na lang yun ka mato? Ibalikan na sa Ma'am Julia si Sir Alejandro sa kwarto ni Silas. Maglakot ka ni ko. Sunugon ko ni bayan. Sige! Suluga o i-apel ko! Oh. Oh, may nanawag. Helena, salamat na nanawag ka. Kumusta naman diha? Naibaw na si Sir Alejandro nga may pauli ka na sa Cebu. Ug naa siya karon sa kwarto ni Silas. Nag-away sila si Ma'am Julia. Mao ba? Lahi na kaayo. Sukad kami biya ka Helena. Lahi na gid kaayo. Nanganti na si Ma'am Julia nga sunugon niya kinimbay sa mga katabang. Bantay Sir Alejandro lang to. Buhatan ni panan ako. Helena? Helena, bangon na. Mamahaw na ta. Ma? Oh. Ma? Nagmata ka naman di ay. Nakailis pa. Oh. Maleta? Ganong na diha sa gawas ang imong maleta, Helena? Mobalik ko sa bahay ni Mama Salas, ma. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.